Sa karon labi na sa ikaduhang pagbasa ug sa ebanghelyo parihas og mensahe. Nagpahinumdum ka nato unsa ka importante ang paghigugma. Unang diha sa gospel gipahinumduman kita ni Kristo sa iyahang kasuguan, love one another. Aron atong masabtan dugang nga pagsabot niini, I presume nga doon na natay kaugalingon po nga pagsabot, unsay kahulugan sa gugma. Allow me to borrow the ideas from the Greeks, mga Grigo. Giunsa nila pagsabot ang gugma ug ato ning paningkamutan nga ma-connect pod sa ato ang pagsabot. Matud pa sa mga Greeks, no? Dunay upat ka klase sa gugma. Una, gitawag eros love. Siguro masabtan nato kay ang ilang God of love mao si Eros. Unya, siguro familiar ta niini kay diha nagagikan ang kuano kanang erotic love. Kay this kind of love is sensual or romantic love. Ang iyang karakteristik ingon ani, self-centered. It seeks out its own interest and satisfaction. Kini nga klase sa gugma, dunay inclination to possess the object of love. Kana bitawng klase sa gugma nga naa sa physical, kumingon ka, pananglitan sa mag-uyab, imong gi-express imong love, tungod kay na-attract ka, physical, hitsuraan, gwapo or gwapa, unya, sa ino associated with pleasure. Mao na nga kining klase sa gugma, gitawag eros love. Erotic or romantic love. Ikaduha nga klase sa gugma, according to the Greeks, no? Kani gitawag storge love. Unsa man kini? This Greek word describes family love. The affectionate bond that develops naturally between parents and children, between brothers and sisters. Kana nga klase sa gugma, familial nga klase sa gugma, kanang ato ang givalue, importante para nato ang atong pamilya. Kanang gi-express nato nga love sa atong pamilya, natural na siya nga no bonding, natural nga relationship, ang tawag ana nga klase sa gugma gikan sa Greek word storge, love. Ikatulo nga klase sa gugma gitawag philia love. Philia, a type of intimate love in the Bible that most Christians practice towards each other. It is the powerful emotional bond seen in deep friendship. So kini nga klase sa gugma kana bitawng gipakita nato sa atong mga suod dool sa atong dughan. Dili nato kadugo pero usahay mas importante nato ug maingon ta mas labaw pa sa igsuon. Philia is the most general type of love in the scripture, encompassing love for fellow humans. No, you express your care, respect, and compassion for people in need. So kanang mupadayag ta sa atong gugma, sa atong isig kataw, in a form of assistance, charity, kana siya ang tawag ana philia love. Usa ka pagpadayag sa gugma sa atong isig kataw. Katong tulong akong gisgutan, adunay common nga karakteristik. Itawag kini conditional love. Nganong conditional man? Kung sa eros love, sa hino ang kondisyon, mura bitaw magdepende kung ganahan ka sa tao, physically. Kung kuan ba ka, mingon ta associated sa pleasure, kung malingaw ka, malipay ka uban niya. Nagtuota nga kanang kalipay, mao na nay gugma. Pero
nganong gitawag kini conditional? Kay kung ang atong gugma nakaatas lang sa physical, matiguang baya ang tao. What if masakit? Mawala na dayon ang gugma. Kung dito po sa storge, love, di kalikayan may managsuon nga mag-away, mas importante pa ang kwarta kaysa relasyon. Ang punto din nganong conditional, kay kitang mga tao, dili mo lahotay kung ang ato ang mga expectations, dili ma-realize, atong gipaabot sa tao. Kining philia, love, posible po ni siya nga kanang mawala, labi na kung nakay tao nga dool si mong dughan, willing ka ay kamutabang, mura bitawag, way kaping kabubuton, pero kung usa lang ka sayo, for example, betrayal, kanang tao nga gitabangan nimo, lunod patay ang tabang, gitawag nimo BFF, what if maura pod nay muunay nimo mawala ang imong gugma? Kay ang imong gugma naka-attach man, kung siya buotan, maayo siya nimo, di kaniya binuangan, love nimo, pero kung magbinuang, say mawala na ang gugma. So kining tulo, ang common nila gitawag conditional. Adunay kondisyon. Kining ikaupat nga klase sa gugma, maoy pinaka-highest form of love. Gitawag ni siya agape love. Ang agape love is the highest of the four types of love. It defines God's immeasurable, incomparable love for humankind. It is God, divine love that comes from God. So kining agape, usa ka klase sa gugma nga atong nasinati gikan sa Dios. Gitawag ni siya unconditional. Katong tulo, conditional. Kining agape kind, no, agape love, unconditional. Pasabot walay kondisyon. No? Kung kita nga mga tao nagbuhatag maayo, di man ta perfect, makasala ta, God's love remains. Dili mawala ang iyang paghigugma kanato. So kung basihan nato kining upat ka klase sa gugma, siguro makarelate ta sa atong kinabuhi. Sa mga mag-uyab, base na diha sa level romantic love. Nakaatas ang love kay happy ka with a person. What if mabot ang time nga nabantayan nimo na makaksiya, di na siya honest, posible mawala ang imong love. Mo-question na dayon ka, magduda na dayon ka. Abi ninyo, pwede na to ni masinati sa atong kinabuhi. Dili parehas ang atong pamaagi sa paghigugma. Pananglitan, dili man mo matter ang edad ani. Kung ikaw, medyo sakto na sa edad, ibutang nato, 50 plus imong edad, unya, usa ka kaminyo, unya, natintal ka, nakasala kas kaminyoon, and love gibalik ka og lain, mas batanon kaysa imong asawa, nya mayngon dayon ka nga, love ni, abi ninyo, kung ang usa ka idaran na, nahigog magbatanon, posible na ana siya sa erotic love. Kay ngano man, ang physical ray gitanaw. Kay posible ang asawa, nalusyang nabakaha, walay arig, kay grabe ang atiman sa mga anak, nabalhin ang iyang paghigugma sa batanon, bisag tiguwang na, pwede gihapog romantic love ra ang iyahang mahatag. Kanindot kaano kung mugrota sa atong pagsabot sa gugma. Ngang usa ka, no, ang usa ka taong minyo, kung magkadugay ang iyahang kaminyoon, dili na lang, no, dili physical na lang ang iyang ginahuna, kundi just like the experience of love that we receive from God. Kay posible man that we can also share the love that we experience from God. Kay unsay gibutang dinhi sa atong ebanghelyo,
matod pa dinhi, no, ang gibutang dinhi, or rather, no, diha sa atong unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, whoever is without love does not know God. Kana siya kapag pahinumdom ka nato. Kung kita mo padayag sa atong gugma, kanang tininuod nga klase sa gugma, kana we share, no, the love of God to other people. Hinumduman nato, unang nahigugma ang Dios kanato. Ug ang maong kasinatian sa gugma maoy atoon tanang mapaambit sa uban. Diha sa ikaduhang pagbasa gipahinumduman kita, God is love. Ang dakong paghigugma sa Dios gipadayag niya, no, ang paghigugma ni Kristo kanato gipadayag diha sa iyahang pagpakamatay sa krus aron kita mapasaylo sa atong mga sala. So kini ang atoang madumduman. Unang nahigugma ang Dios kanato. O kung kita mupaambit sa atong gugma sa atong isig katao, dili lang untana on the level of eros love. Kung kita love nato atong pamilya, mas priority nato ang paghigugma sa pamilya, untana dili lang limitado diha. Kay posible tungod sa atong love sa atong pamilya, we can be unjust to other people. Kung love nato ang atong kaugalingon, love nato atong pamilya, untana kini mo motivate nato aron mo pakita sa tinuod nga gugma ngadto sa atong isig katao kining philia love. Ug ang pinakanindot nga atong ikapaambit sa mga tao kining unconditional love of God, gitawag agape. Kita untana kaantigo mahigugma without string attached. Walay kanabitawng pagpaabot nga kita dobalusan po sa paghigugma. Tanawa ra gud ang gibuhat ni Kristo sa iyahang pagsakripisyo kanato. Sa panahon nga siya nanginahanglan og suporta sa iyahang mga apostoles, sa dihang gidakop siya, gitaral, unya gisilutan. Di ba? He was being abandoned. Kung kita pa siguro to, kung naata sa maong sitwasyon, posible magmahay ta. Asa naman mo, maayo man lang mo, kung kamoy nanginahanglan nako. Pero sa dihang ako'y nanginahanglan ninyo, gibiyaan man ko ninyo. Giyon sa pagpakita ni Kristo ang dakong gugma, unconditionally. Samtang nagdupa siya sa cross, iyang gibungat ang pulong sa paghigugma. Amahan ko, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang pagpasaylo, usak ka dako nga pagpadayag sa dakong gugma sa Dios. How many times ta nakasala sa Dios? Everyday siguro. Pero ang iyang gugma, dako kaayo ang iyang gugma kanato, dili matupngan. Kay bisan tag kapila ta makasala, God is always willing to forgive us. Mauntana na ang atong dumdumon kanunay. Nakadumdum ko sa usa ka experience, ako nang actually na-share dinhi. Karon kay nagsaulog man ta sa Mother's Day. Unsa man no kanabitaw ang usa ka inahan para nako mahimo pong ehemplo diha sa unconditional love sa iyang mga anak. Kay ang mga ginikanan, particularly sa mga inahan, grabe baya ang pagsakripisyo sa ilang pamilya. Laliman ka, siyam kabuan diha sa imuhang sabakan, diha sa imong tiyan, unya, pagpaningkamot nimo nga atimanon pag-ayo, dili lalim ang pagsakripisyo. Kaya ang
sakripisyo usa ka pagpadayag sa dakong gugma. Una nakadumdum ko sa usa ka inahan, badlungon ang iyang anak. Nagpatabang siya sa pag-ampo. Iyang anak last January na-appeal sa bypass operation dito sa Butuan. Na priso. Nangayo og tabang sa pag-ampo, advices. Ang di na ako malimtan sa maong inahan. Bisan pa man og daotan ang iyang anak. Ang iyang giingon, Dre, kung pwede pa lang, ako nalay magpapriso. Kunaw na arago na ninyo? Kung sa ato tong pagtanaw, mayingon siguro ta, mirisi, or mayingon ta, patagama. Pero lahi ang usa ka inahan. Kay bisan pa, ug ingon anak kadaotan ng iyang anak, dili siya gusto nga magantos. Kitang mga tao, pwede ta mahigugma without conditions. Kay kana nasinati nato nga klase sa paghigugma gikan sa Dios. Ang Dios mao'y unang nahigugma nato unconditionally o kita giawhag to love others without conditions. Last na lang nga pagpahimangno siguro, balik ta sa Mother's Day man karon. Hangyo nako sa mga inahan nga nakaron dinhi ug sa mga ginikanan baka apil ang mga amahan. Kana bitawng pagpadayag sa gugma sa inyong mga anak. Ang ako alang pahinumdom, ibutang nato sa saktong lugar. Kay usahay manggod ang gugma nga wala mabutang sa saktong lugar, basin dili kaayuhan ang resulta, kundili mahimo na hinong kadaotan. Sa unsang pamaagi, naay mga ginikanan nga sa sobrang love sa anak, bisag sayop, labanan. Kung nakasala, pasagdan lang, dili tudloan unsay sakto. Mahimong distorted ang values nga makatunan sa anak. Munang pahinumdum lang, kung mahigong mata sa anak, ibutang sa saktong lugar. Di ko mo question sa inyong gugma sa inyong anak, naagyod na. Ang ako alang, how you express your love. Kay basin, dili kaayuhan ang padulungan. Labi nag pinatuyangan bitaw. Unang para nako, importante, disiplinahon. Kana bitawng pagdisiplina kay di ka gusto nga ang iyang makatunan, dili maayo. Munang kamo ang unang mutudlo sa inyong mga anak. Unsay sakto, kamo ang unang teacher sa inyong anak para siya makahibalo unsay dili maayo. Unya kung dili ninyo matudloan og sakto, basin unya og mahimong badlungon puhon. Labi na bitaw kanang pag-train bitaw nga mga buluhatos balay, nganong importante na para nako, kay diha man gud na mag-start ang ilahang kuan bitaw na formation. Kana manggong sobra bitaw nga paghigugma, dili na lang tudluan bisan og pagpanghugas plato, pagtrapo sa lamesa, pagpilo sa habol, naghigdaan, kanang kandigo sila, muplastar silang kaugalingon sinina. Kung dili ninyo na matudluan sa mga basics diha sa inyong balay, delikado. Kung anaro ninyo nga hayahay, murag prinsesa o prinsipe sa balay, inikadag ko ana, hari-ragin na nas katapulan. Pagkaalaot sa inyong anak, kung dili ninyo matudluan, na mahimong responsable. And lastly, pasaylo ako ninyo kung di mo kauyon. Adun ako'y kaila sa Butuan nga doktor. Unya, ningon siya, doktor sa mata. Ningon siya, Father, basin makatabang ka sa imong mga wali. Nabala ka siya, kay nag-anam kagamay ang edad sa mga bata nga daot nagmata. Adunay 6 years old, ang grado sa mata,
murag 200 naman siguro. Pwede na siya genetic, daotong yung mata. Pero alarming anong daghan na kayo daot og mata bisan og bata pa. Ug ang iyang hunahuna tungod na sa sobrang exposure sa radiation. Kung ang iyong anak gusto, ang iyong apo gusto magdula diha sa cellphone, okay man na siya nga malingaw. Pero basin ang pagpatuyang ninyo sa inyong anak o sa inyong apo, dili maayo ang resulta. My point is, no, kung love ninyo inyong anak, naunaon ninyo, basin ang inyong pagpatuyang diha sa dula sa cellphone o sa laptop, unsa pa computer, makadaot niya sa mata, luoy ang bata. Wa pa man na siya kahibalo sa iyahang gusto. Kung love ninyong anak, kahibalo mo unsay makaayo niya. Ihatag kung makaayo niya. Pero kung dili makaayo, dili man na deprivation, but rather an expression of love. Ayaw lagi kay makadaot sa mata. Naara na sa inyo. Kay tinud-anay, nag-anam karon no tungod sa maong butang, daghay mga bata gadaot nagmata. Kung love ninyo sila, hunahunaa, makatabang ba nila or dili? So mga igsoon, tapuso na ako ang pagpaambit sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, atong iampo ang atong mga inahan, nga unta na sila mahimong maayo nga panig-ingnan diha sa ilang kaugalingong panimalay ug sila makabaton og dugang kalig-on ug kusog diha sa pagtuman sa ilahang mga obligasyon. Hinaot pa unta. Palihog manindo.